So ka. Kutasa, uy. Kisa di kutasan nga puwerte man nimong dagandagan uban sa mga bata. Hoy, sa tanang tao sa kalibutan, ikaw may nahibaw ko noon sa ko kahilig og bata, no? Parehas bitaw ta. Pero di sa ko parehas nimo nga magdagandagan din sa park uban nila. Kay KJ, manggod kaayo ka. Mo nang mas malipay mo mga pag-umangkon ko na ako. Bleh. Oh, nga naman ka. Mura man kag nakakitag ungo. Hala, singot ra ba na ako, eh? Okay na akong naong? Ha? Okay naman. Ngano di ka? Bye, friend! Ay, maudi ay. Oh, bay. Isay kuyog nimo. Ako na, bay. Hi, Lian. Hi. Milagro nga milaag ka nga ikaw ra usa. Asa ba ni Gina? Buwag na mi, oy. Ha? Buwag na lang mi. Tinuod? Oh, Lian. Saon nga, di pa man siya andam nga mo settle down. Og mo to, nakigbuwag na nagkalit na ako. Okay na na, Raven, uy. Basin og, dili lang gid para kamo sa usag-usa. Wata kay baw, laing babae gid siguro ang para nimo. Tinood ka na, bay. Ikaw masagod. Himabay man kay ka. Awan na no. Basla na hinuon ka. Pero sige lang, bay. Waabot raw niya ang husto nga babae nga para gid nimo. Pangitaan ti ka. Ha? Ikaw? Oh, sige na. Ako may itupo ni Raven, B. Sige na ba? Ingon anak gi ka kadesperada, Lian? Karon ra, para ni Raven. Oh, sige na. Paragod. Gano bang ingon maana magkabuang niya? Ha? Nahibaw na biya ka, ha? Nga palikiro kinong tawhana? Nausab na to, uy. Kinakatilaw na to siyag tagam. Pero kung wa pa, ako may mapausab niya. Maong sige na, please. Sige. So yan ako pangitag paagi. Tanaw na to, musugot ba? Sige, bay, kay ganahan sa kong malingaw. Bay, ayaw kalimot, ha? Best friend na ako nga akong gitupo ni mo. Og best friend man sa ta. Basta kay dili ako gusto nga tubayan lang ni mo si Lian. Kay himuon ni mo siyang panakip butas. Okay? Yay! Thank you, Fred! Ikaw ba the best? Good kaayo ka. Sus, ulog-ulogan pa ta. Bayad, ha? Bayad good town. Love. Sobrang love ang ako ibayad ni mo. Ambot ni mo. Sige na. Pangandam na kay unya na mong alas 6 magkita. Mauna diha. Ikaw mo i-bridge nilang duha. Unya karon, kay nag-inom ka dinhi nga ikaw rang usa. Sige lang, ma. Nabaho bitaw ka nga ang inom ra maoy akong tinuod ka best friend. Nak, kanusa man nimo ipabati ang imong feelings para ni Lian. Kaya ambot lang kahano ko na nganong wa gyud siya makabantay, anak. Pero kaming tanan, anak, nakabantay gyud nga in love ka niya. Okay ra ko nga igon ini, ma. At least sigurado ko nga dili siya mawa na ko. Nak, Kay kumusulti ko niya nga love na ko siya. Pasig muli kay na hinuon. Mao nga bahala na akong feelings, ma. Og diha ra gyud ko kutob isip best friend niya. Bisag kinsa may magustuhan niya. Igo lang ko musuporta. Fred. Freddy! Nako'y chika! Unsa man na? Kami na! Uyab namin ni Raven! Ha? Recorded by Radio Mo TV. Oh, nganong ingon anak man na imong naong? Dili ba day ka happy para na mo? Ha? Oh, happy oy. Oh, pagminyo na mo. Ah, minyo agad? Chill lang, good. Ayaw ka bala ka. Best man ka, inikasal na mo. Ayaw. Magpare lang ko para ako mo kasal ninyo. Pwede.
Freddy, happy gid kaayo ko. Maong thank you gid kaayo nimo. Fred, mata na diha. Nakay bisita. Sa iyo, hasad eh. Kinsa man ka? Gina? Nganong niya man ka? Naalang ko'y gusto mahibawaan, Fred. Unsa man na? Unsa ka tinuod nga may uyab na si Raven. Oo. Tinuod. Mao ba? Sige, salamat, Fred. At least na-confirm na ko diha ni mo. Sige, adto na ko. Mao ba? Mao ding nagsige siya panawag na ako. Nya, wani mo tubaga? Wa. Kay gusto ko makabawas niya. Sakit kayo yung kibuhat na ako. Tanawan niya. Magukod na siya maayo na ako. Freddy, best man ra gid ka kay dili pa makapari. Ha? Hala, uy, wa ka GI. Kaslo na namin ni Raven. Nag-propose na siya na ako. Unsa? Oh. Kano sa man ang inyong plano magpakasal? Nakasabot ko nga nung niinom na sad ka karon. Kasalan nila ni Lian ugma. Oh, ayaw paghilak-hilak diha. Imo man ang choice nga wa ka musulti sa imong feelings para niya. Tumagasan ang amigo nimo. Hello, bye. Bay, tabagi ko. Ha? Nga naman. Masa'y problema? Nakarealize ko ba nga, dili pa ko andam nga magpakasal ni Lian. Unsa? Mahal kaya pa na ko si Jenna, bay. Ug mabdos pagid siya. Oh. Asa ka? Magkita ta. Ganong kisumbag ko nimo? Buang kang dako. Nisugot ko nga. Itupo ta mo ni Lian. Kaya nagtuo kong tarong ka. Buang maghihapon di ka. Bay, wa ko intensyon nga pasakitan si Lian. Nya, unsa man lagi buhat di mo karon? Ha? Ayaw na pakita ni Lian, ha? Hangtod sa hangtod. Magkalimtan na nga best friend. Maoday nga cold na kayo siya na ako lately. Sorry kayo. Unsao naman lang ako pagpadako sa among anak. Abdus ka? Oh, Fred. Ako nagihatag niya ang ako pagkababae. Kaya ingon siya nga dili na ko na siya mawa na ako. Kay kaslunon ako numi. Ayaw ka pala ka. Ako yung mubarog nga amahan na anak. Unsa? Nabuang na ka, Fred? Mas buang ko kung pasagdan di ka. Naara ko para nimo. Ako yung mga amahan na ng bata. Uy, pagka-cute sa mong baby, uy. Amo, liwat man ka na ako, uy. Kaklaro nga ako ng naong, Hala, uy. Bitaw, best friend, salamat kid kayo ha. Ikaw may manluluwas na ko. Sus, wala na problema na ako, uy. Mas lain kung sa laing laki na nimo nga ipaangkon. Oo niya. Sure ka nga. Okay, rigid mo nga at may puyo sa inyo. Oo, lagi. May go, wa makaila si mama nimo.
Pamilya na baya ka? Lian, samtang na ako, panggaon to mong duha si Dudong. Happy ang birthday ni Dudong. Mao lagi. Mao bitaw nagsigi kog overtime para makatigom kog maayo. Buhatag masab ko. Hikayan ginato sa Dudong. Salamat, Fred. Tuo di ay, na ako'y ipaila-ila nimo. Ha? Kinsa man? Emil, si Fred, ang akong best friend. Freddy, si Emil, akong uyab. Oh. Uyab? Andam na kumusod og balik sa usa ka relasyon. Ayaw hinoon. Nice to meet you, pre. Nagsilos pa ko mo kay lagi nag-ipon mo ni Lian. Pero best friends naman di mo. Best friends lagi mi. Ikaw sad Freddy ba panguyab na lagi para dili na ka madudahan nga uyab ko nimo. Unsa man tay plano nimo sa imong kinabuhi uy? Ako plano? Magpari. Tarong ba? Lagi. Tanawan niya. Ako mo kasal ninyo. You may now kiss the bride. Congrats, Lian. Emil. Thank you, best friend. I love you too. I love you too, best friend. May pasa akong mga damgo. Bisan tuod og wa mahibaw si Lian sa akong tinuod nga gibati para niya. Pero nalipay lasad ko nga nakit-an gid niya ang lalaki nga naapirmi para niya. Di nila lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagay ni Fred nga taga Tubigon, Bohol. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagkalahan, ha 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 hasula. Di ta uyab, walay ikaw ug ako. Apan kung magselos ko, di na lang taanig ha. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka. May adlaw kaning tanan nga mga suking tigpaminaw ni ning handumanan sa sakawit, ingon man sa mga artista nga magkatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Clyde. Sa di ba na ako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, hindi na kita mahal. Hindi na kita mahal. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga-tayud Konsolasyon Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Clyde. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Dina. Love na sa tika, Clyde. Subot mong ipasabot. Gisugot na ko nimo. Kita na? Oh, Clyde. Kita na. Yes! Mag-propose na ka? O ma, o plano na akong musitol down. Wa na. Patay ta ni Dong John. Ma, Ha? Ano man day ma? Unsam day problema day? Nakapamabdos ning manghod ni mo. Usa? kuya, sorry kayo. Huwag na ko tuyo ako ya. Ay nagbinugo man. Bata pa kayo pero nisoda ng butanga.
Saom na nga imo man ang obligasyon, Jun. Kay ikaw may amahan, nga, nag-eskwela pa ba ka? Aw, usao na pa unta ta nag-eskwela. Ma, Ay, sige, sige. Ako'y bahala nga mo support nimo. Padayon sa iyong pag-eskwela. salamat kay kuya. Imaw ba? Sa ato pa, di lang sa gyud ka mag-propose ni Dina. O bay, lisod na. Napunan akong gastuhan. Huwaton lang siguro na ako nga makagraduate si John. Una ko mag-propose niya. Kuy, ay palabig dugay do. Kay basin og madugay mapunan si Dina og paabot mo na saon lang. Oh, bay. Happy 5th anniversary, Pinangga. Happy 5th anniversary. Oh. Asa na? Ang, Ang akong gift. Kada anniversary mo, hatag bagyo ka na ako. Pinangga, naibawabay agi ka nga, gipit kay ko karon. Daghan kayong mga nahitabo sa niaging buwan. Unya, ako rin may gisaligan sa akong pamilya. Mao ba? Sige, okay ra. Pasensya na kayo, ha? Sige lang, sa sunod, mamawi ko, okay? Basta makaluag-luag na ko po. Sa pagkakaroon, sige pasad og monitor ni Papa kay mura siya naigipamati gud. Pinangga, mamawi ra gid ko nimo. Dong, wa na si Papa di mo. Usa? Ang problema kay wa ra ba tay funeral plan. Wa tay kwarta pagpahimutang og sa pagpalubong ni Papa di po. Ako rin bahala, ma. Mangutang ko. Pangga, happy na ta mag 7 years. Asa man ta mag-celebrate, anak? Pangga. Kay bawa ka nga, nagkautang-utang pa ko tungkol sa pagkamatay ni Papa. Pero sige lang, sabay lang ta mag-date, ha? Unya, magunsa man ta? Magtanga lang ta dito. Pangga, sabta sagod ko. Unsa di akong gibuhat, Clyde? Di ba nagsige naman akong sabot nimo? Pila ka tuig nga nagsige kog sabot nimo. Nagpaabot ko kung kanus ka mamawi nako. Abi na kung nakasabot ka sa sitwasyon. Nakasabot man ko. Pero hangtod kanus ako magpaabot, Clyde. Ha? Kanus Sige lang. Aso, sige lang, sige lang. Magpasalig kasad ka? Ay na lang. May pagundangon ta ni Clyde. Oh, Sikusikla ko sa kung oras nimo. usa? Makigbuwag ka na ko tungod lang, ani? Oo! Dili na ko. Buwag na ta. Oh, di na. Recorded by Radio Mo TV. Daan pa gyud lagi ko makigbuwag sa nimo. Paita din yung pobre tabay ta. Bisa kung sa'yo lang na nato kamahal ang tao bay, pero di nato mapugngan. Wa tay katungod nga mupugong kay di nato mahatag ang ilang gusto. O lagi. Muna sakit ka mo tuuran do. Nga pa nimo no. Padayon sumpring kamot. Ibaw ko nga magbunga rin unya ng tanan. Bay, mular ka kog lain nasod. Ha? Adto ko magsugod og balik. Oh, by Clyde. Kumusta man ka diha sa Hong Kong, nak? Ay, tagsaraman kaayo kang madawang ko, Nabisi lang gyud ko, ma. Trabaho biya may akong giaridre. Maong girot gin ako ang tanan akong oras trabaho. Tagsan kay ko makakupot og akong cellphone gud. Maudi ay. Kung mauna, sa ato pa, wa kay abli-abli sa imong Facebook? Oo, ma. Wala gyud ko'y oras ana, ma. Uy, wa di kay kalibutan nga naminyo na si Dina. Mao ba? Oo, og natuman gid ang iyang pangandoy. Ay, dato man kayo iyang naminyo, anak. Maayo kung mauna, ma. Kikalimtan naman sa doon ako siya, ma.
Dugay na kung nakamove on niya. Nak, kung andam na unya ka, uli na yung taon diri sa ato. Gimingaw na mi nga, makauban ka na mo balik na. Ay kabala ka ma. Kung makatigom-tigom na ko ma, muli na gyud unya ko diha sa ato. Ay, salamat kay nauli na kanak. Nakoy mga pasalubong ninyo ma. Ay, unya na. Ay, mugakos ako nimo kay hasta gimingaw. Nagyud kaayo ko nimo taon. Mama. Oh, ma, kuan day. Di ra ba day ko diri sa atong probinsya mo stay? Ha? Uy, asa man di ay ka? Ato ko sa syudad ma. Di ba naman ko yung gipanegosyo ni Dong John dito? Mag-open ako og physical store dito ma. Ay, sige nak. Bisitaho na lang unya ka na mo dito inig opening nimo. Oh, kaon lang mo di ha. Kaon lang mo. Kinsa man ning nanawag? Hello? Clyde, nakaila pa ka na ako? Oh. Nganong di igod? Di na? Opening man sa imong store karon, di ba? Pwede ko mo, anha, magstorya ta? Ayun na lang. Dagang kay tao din eh. Magkita lang ta, human ako din eh. Nganong nakikita man ka nako? Kay gusto lang kong mga musta nimo. Okay ra ko. Naibaw ba imong bana nga nakikita ka nako ron? Wa, uy. Di na. Gusto lang ko makakita ko na unsa nakakaroon. Okay ra ko. Okay ra gid kay ko. Maong please lang. Uli na sa inyo. Basig unsay hunaw-naon sa imong bana. Di ko gusto samok di na. Di ko gusto gubot. Clyde. Kids samar. Busy ra ba ka? Ay, kadiyot lang. Busy harapan ako. Oh. Di na? Clyde, tabagi ko. Nga naman, unsa may problema ha? Dili na ko gusto mo uli sa abo. Daghan kikog bunog sa akong bana. Sa? Nga naman? Nahibaw ba siya nga nakita ta? Dili. Dugay na siyang banagbal na ko. Bago pa lang may kikasal. Please, tabagi ko. Dili lang una ko ni mo, babe. Please. Naunsa gud in taon ka. Basig ikaw mo'y kontrahan sa bana, ana, ha? Mao lagi ma. Pila na ni sa kaadlaw din eh. Uy, klaruhan na siguro si plano niya, Clyde. Basig maamong pahinoon ka ng iyang kabuang. Salamat kayo sa pag-atiman ako, ha? Wa ko'y choice. Di sa tika pwede masagdan. Di na. Salamat kita ayo. Wa pa gid ka mausap. Mahal pagyapon ko nimo. Ha? Nahibaw kong gibuhat ni nimo kay wa pa ka maka-move on ako. Abi nimo. Mahal pagyapon ti ka. No. Ikaw pagyapon ako hangtod karon. Di na. Clyde, magtaban ta. Magpalayo ta sa kumbana. Naman ko yung mga hinipos nga kwarta. Igo na ni para masugod na kita rin duha. Di na nasayop ka. Nitabang ko nimo. Eh di nakalaing tao para nako. Pero wa na ta. Minyo na ka. Ug wa na ko'y planong makibalik nimo. Clyde. Sorry. Pero mas deserve na ko ang babae nga makadawat nako bisag walang wala ko. Kanang di ubiyaan. Sorry, di na. Clyde. Di na kita mahal.
Sa tinuod lang, mahal pa na ako si Dina. Pero, gihatagan sad na akong bili ang akong kaugalingon. Naibaw ko nga maabot raon niya ang gustong babae para nako. Nga sa kasakit o kalipay, YBI. Dininala kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimin. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Clyde nga tagatayud Konsolasyon Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagulahan, hindi na kita mahal. Aremen! Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking digpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Brian. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Hatid. Yan ay wala ako. Ihatid kita. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini usa ka lalaki nga taga Agos, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Brian. Pre, congrats sa imong promotion. Salamat, pre. Asa unta mag-celebrate niya? Ato sa inyo? Hindi pwede, pre. Wa si Celine ron. Nag-out of town. Mao ba? Oh, nakunibawaan nga video kihan nga pwede rang mag-order of food o imnon. Unsa man? Okay ka? O sige. Sige. Akong ingno na nga itong mga kauban. Congrats, pre. Congrats. Thank you. Enjoy lang mo, ha? Deserve sa gid kaayo ni mo, Bri. Kugihan kaayo ka. Salamat. Suya ka ni kay ko si mong asawa. Swerte gid kaayo siya. Makaingon na lang gud ko. Unsa ka kun ako may naasawa nimo, no? Ako na siguro ang pinakaswerte nga babae. Kuman. Tiguang na ko eh. Bata pa ka. Mas prefer na ko ang mga sama nimo. Excuse me, ha? Excuse me, saan? Ha? Di uli di ka? O, bay. Idag, samukan ko ni Anoy. Sigig-sikit. Saan nga? Duulonon mo di kag chicks. Sao nga ariman hinuon mo dool na ko nga dako na mo kong edad. Di man mailhan. Pero maglikay lang yung ko, bay. Di ko gusto nga magkasa. Ibaw na ka. Walagi. Nakasabot ko. Uy, sorry, miss. Nayabon hinuon ng Diyos na mong blouse. Atong... Ayaw na. Saan na lang ako. Naparabaon ako'y kadate. Sorry yung kayo, ha? Anak ko jacket, pero tato pa sa sakyanan. Medyo layo, dire. Ako lang itong ipagamit ni mo. Sige. Okay na ka na? Pero dili na lang ko mapadayog lakaw. Sorry, ha? Naamong na hinuon ka sa imong date. Okay na. Dili basag kayo ko interesado niya. How about kita na lang mag-date? Ha? Dali pa masag gusto mo uli. O usa pa. Ikaw ba may nakaingon ini? Sige. Salamat sa paghatod, ha? Way sa pa yan. Nag-enjoy ko. Ako sad. Pwede na kong makuha imong contact number? Ganahan kong mausban ni. Ha?
Recorded by Radio Mo TV. Nganong nihatag man tao ka? Nagpalayo na lang unta ka sa tentasyon, pre. Ambot lang, pre. Gaan kaya kumbot niya. Muramig, nakailas usag-usab bisag una pa lang to namong pagkita. Oh, mau ba? Delikado na, pre. Pag-ampil na gud nga, dili ka masayo. Kusog ka sa uwan, uy. Tuwar bas layo ang kapark ng sakyanan na. Maayo na lang gani kay nakapasilong ta dinis may motel. Medyo basa ra ba ta? Unsa ka kung manood sa tatini? Ha? Magpaugal lang agad. Kana? Pasensya nga, nagtapis lang ko ha. Gipauga pa magod na ko akong sinina. Hey! Hey, okay na ka? Piyan niyo eh. Mura man kong matintang magtanaw niya. Nilingiw lagi ka? Gilainan ka? Sorry, mag-ilis na lang ko. Ay, ayaw lang. Brian, imong kikupta ng tualya. Niya. Brian! Ganun di masimawas kung una-una. Han? Okay na ka? Oh, Han. Okay naman, Han. Murag lawom ka magkikyo na una, good. Silian. Tinihan ko na siya tubakan. Nagkasago ka sa... Tinan ko magpakita niya para di na itong uspan. Hey, may nangita na mo? Ah? Kisa man? Ambot, huwag ko kailangan. Aduh, tos lobby. Oh, nag-usam ka din eh. Dili mo ko ni mo tubagon sa mga tawag o text ni mo. Lian, naglikay lang ko. Abig na ani nahitabo na to, maglikay na ka? Lian, di na din magstorya. Sige, mag-aabot na dito nga motel. Ado ta mag-istorya. Kaya may importante sa kong isulti ni mo. Saan mo ganay mo sulti? Mabdos ko. Unsa? Og sultihan ti ka. Dili ka makaikes na akong ingon anak ka sayon. Lian, dili pwede. May asawa ko. Unsa? Minyo ka? Ano ka magsulti? Natuwa kong nahibaw na ka tungod sa akong edad. Dili. Bisan pag minyo ka, dili ko masugot kalikayan ko nimo. Dili na nimo mabuhat og balik na ko. Unsa? Ryan, huwag gini ka mahinumdum na ako. Sa unsa? Mahinumduman ti ka. Ang samit ng imong gibuhat, kuya. Ay, kabla ka. Dito ka pasakitan. Sakitan kang gamay pero batiyon kang lami. Kuya Brian. Ugod mo sugot ka nga na may tabo na to. Edot ka sa amo, sa syudad. Okay, pala nimo. Kuya Brian. Si Leslie man to. Ikaw si Leslie? Oo. O gusto kipuhat ni mo human ko ni mo nahilaptan. Gibiyaan ko ni mo.
Gipalaom ko nimo nga ubanon ko nimo dinhi sa syudad, pero nibiya ka nga hayop ka. Leslie, pasaylo ako. Pasayloon lang tika. Kung barugan nimo akong gimabdos. Han, pasaylo ako. Pasaylo? Ha? Kapila ka mga og pasaylo. O kapila nimo balik-baliko ning sa nimo. Kipakaslan ti ka, Brian, kay nagtuok kong mausap ka. Nahibaw ka nga sakit na rin ako. Nahibawsan ko nga naningkamot ko. Nga mapugnan ni. Pero natilantalan ko. Wes, ayuha sa imong sakit. Kay di na ko, Brian. Di apoy na ko. Oh, mahal ti ka. Pero wa na ko'y pagsalig nimo. Celine. Pagkita ng simulat katapos niyang iwanan. Di lalim ang naiingon ani nga kondisyon. Mao nga sukadad to, nagpalayo na lang ko sa tanan. Nilarga ko silang nasod o guwan ako musurog balik o relasyon. Dili lang ko kutob o dagan kayong salamat sa pagtaga din akong tampo. More power, Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Brian nga taga Agos, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan. Hatid. Ihahatid kita. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papanaw sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa da sa iyong kaagi karon? May kaning usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo, nagdasingan nga Benji. Recorded by Radio Mo TV. Benji! Tabang! Benji! Ano? Nadugo ka? Dara ko sa ospital. Karon na, magdali! I am sorry to say, pero nakuhaan si Mrs. Unsa, Dok? Og na ay possibility nga maglisod na siyang pagmabdos og balik. Especially kay ikaduha naman din higayon nga makuhaan siya. Pero that's only a possibility. Naagyapon siya'y chance nga mamabdos. Dok. Benji, unsa pa? Dili ko. Dili ko gusto. Kitingali bumaptos na sa dunya ko. Oh, di ba ka na? Di ba gusto mong tawag baby? Anya ko na, ana. Makuhaan na sad ko. Gikapoy na ko mula sumwa. Kaduhan na ko makuhai. Dili na ko gusto masakitan pa.
treat my cock like a popsicle. Lick it, rub and blow and treat my cock like a popsicle. You can do anything if you believe it. I know you have. Ganina rin na si tawag si ngayon mong asawa, bay. Ano kay planong tumago na? Wabay. Sagdi na na. Bay. Ganina na ako napaabot ni mo. Dili pa ka matubag sa akong mga tawag. Ang gikaboy ko. Gano'n daw akong mupahoy. Benji, sa may nahitabo ni mo. Dili makaingon ani sa una. Sa una, magpahibawgit ka na ako kung asa ka mo adto. Unya wa gid mahitabo. Nga ni uli kang hubog. Pero karon, wa pa ka nagpahibaw na ako kung asa ka. Unya giuli pagid ko nimong hubog karon. Tuog na ko. Benji, asawa ko nimo. Ayaw kalimot, ana. Huwag malimot ng asawa, tika. Ikaw mo'y nalimot sa imong obligasyon isip akong asawa. Benji. Mura na kong taw-taw din isbay. Sud gawas lang ka tungod sa iyong trabaho. Pero inigabot din mo, di ka rin kang makikstoryan ako. Benji. Mapasagdi ko, kung maglingaw-lingaw ko. Mura ni paagi na ko aron di maghuna-huna sa akong kahiubos ni mo. Benji. Han, di ba day off ni mo ron? Oh. Gusto ka mang laag ta? Taod-taod din sad nga, wa ta makapanglaag. Di ba duty mo ka? Ni-file ko og leave. Na-realize na ko nga gusto ka. Dako ko pagkuwang ni mo isip imong asawa. O gusto ko makabawi ni mo. An? Sige na, kaon na. Nakaluto na ko og breakfast, unya. Mangandam na tinig human. Aron makalakaw na ta, okay? Benji. I love you, hon. I love you, Sandan. Imingaw kay ko nimo. Gamingaw sad ko ni mo. Sorry sa akong nabuhat, ha? Benji. Wa pa gyud. Negative man kay hapon, Han. Ay kagol. Di ba ningon mo ko nimo? Bisan po di ta magkaanak, okay ra. Daghang mga bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Pwede tang mag-adopt. Ayo. Kinsa man ron? Nakikipaabot na bisita? Wa man, han. Dali, anong gawson? Recorded by Radio Mo TV. Unsa ato? Han, kinsa na? Oh. Vivian? Benji, ikaw cute. Sakto gid ay ang gihartag nga address nako. Nganong niya ka? Benji, panahon na nga masayod kas kamatuoran. May anak ka na ako. Og 8 years old na karon ang bata. Unsa? Ginoo ko. Pasensya na kaayo kung nakasamo ko ninyong managtiayon. Og salamat kaayo sa inyong pagpadayon nako sa inyong bahay. Unsa hitabo nga nagkaanak ta? Hubog kay katong panahon nga sige pataog uban-uban, Benji. Ulitaw pa kaato. Og wa pa mo magkaila ni Ann. Dunay nahitabo nato. Og sa dihang nahibaw kong nagbunga gyud ay ang nahitabo nato. Nauwaw kay ko. Tungod kinahibaw kong uway kita. Og wa ka makagusto nako.
Maong ni-decide ko nga wa na magpakita ninyo og sa ubang mga barkada tungod kay nauhaw kaayo ko. Unya, anong karon pa magpakita? Tungod kay nagtuo kong kaya na ako ang mag-inusara og buhi sa atong anak. Pero Benji, dili na ako kaya. Nagkadako iyang edad. Nagkadaghan ang iyang needs. Maong nakahuna-huna ko nga pangitaon ka. Vivian, dili ko na nakasayon tanan na kong nahibawan karon. Una ko mo dawat nga ako ng anak. Kinahanglang mapamatud ano na ako. Nakasabot ko, Benji. Og adto na ko. Salamat kaayo. Han, Unsay plano nimo kung mapamatud-an gyud nimo nga imo siyang anak? uwa ba ko may ba? Sakit kaayo ni alang nako, Benji. Wa ko magdahom nga may anak ka na isnain. An, pasaylo ako. Maski ako, huwag ko mahibawan eh. Ayaw na ko biyaihan. Mahal kita ka. Huwag asawa na tika. Malabangan na lagi ni nato. Sayang lang. Benji. Ikaw nga man. Kinuha ko. An! Honey! Huwag ako! Nga ni Bea magkakalit din sa ospital? Naibaw kong wa ko'y katungod nga gusto ko. Tungod kay dili pa takaila itong higayon na. Pero Benji, sakit lang dawaton. Sakit kaayo. An? O, sabay gusto ni mo buhaton ako. Gusto ko nga kuhaon ni mo ang bata. Og anihi siya nato. Unsa? Sa tinuod lang, Benji, masunod na akong isulti ni mo. Gusto ko nga anhin mo ang bata. Kaya nagplano kong mularga sa gawas. Ha? Sa'yo kong nahimong inahan. Ug tungod anak, nakatuloy ang nahikam ko aron matuman ko ang akong pangandoy. Ug ang bugtong paagi lang aron mapursu na ko siya karon. Mao nga anhan nimo ang atong anak. Isalig na ko sa nimo og nian. Nahibaw ko nga inyo siyang mapadako og tarong. Vivian. Gusto ko ni Mama. Ayaw ka bala ka. Mubalik raw niya to si mama ni mo, ha? Sa pagkakaroon, kaon-on na. Gilutuan din kasi mong paboritong fried chicken, oh. Sige na, dali na. Lamini. Siyempre. Luto ko na ni titaan. Okay. An, salamat ha. Salamat sa imong pagdawat sa akong anak din sa tong bahay. Sa tinuod lang. Lisod kayong dawaton pag-una. Pero karon nga, naila-ila na nako siya. Gaan akong buot sa bata. O dili siya lisod ikong kumaon.
Mahal kaayo ti ka, Benji. Og andam kong mahalon po ng imong kagahapon. Bisan unsa pa na. Salamat, Han. Mahal sa kayot ka. Grabe sa ang pagsuway sa mong kaminyo. Pero wa dayon mi ni give up nga managtihayam. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Benji nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga naglohan UNTI. Ang mong kaagi gibahatan na do sa radyo ni Jelly, Haka, ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala o mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot so sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa Osaka. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nin akong kaagi. Ako si Miguel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Imahe. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Miguel. Mubakasyon na ba itong imong uyuan dinhi from California? O niya ma, gano day? Kinahanglan gahinan mo siyang oras kay wala masuhito dinhi. Kung ganahan siyang mulaag o banan nimo. Kanada day ma? Ay kabala ka. Ingnan ako kung kanus agad siya mo pauli aron makapananghid ko naan. Para saan magamit ako ng akong leave karon tuig ka. Nahala, sige. Okay na, babe. Uy, tagsara na mo ang himong uncle sa Cebu. Kita, kapila naman tasing magkuyog. Salamat sa pagsabot, babe. I love you. I love you too. Welcome, Uncle! Hey, thank you, Miguel. Ulit tao naman na kay kandak ko dong. Klaro kayo, daghan na kay kag babae nga gipahilak, no? Ay, wa, Uncle ay. Pinanggan ako ang akong uyab o mahal ako siya. Bata pa kay ka para magseryoso. Enjoy yung nagmaayo. Uncle. Ikaw gyud no, imo ginagtudloan ang pag-umangkon nimo. Kanya hay ra gibiyaan kas imong asawa kay himabay kaayo ka. Unsa may mabuhat na ako. Huligamos man may mga lalaki. Ikaw ra siguro Uncle. Stick to one naman ko. Ay, under tingali kas mong uyab. Ay, di na maayo ha. Husto na mo ana, mga ununa ta. Unya mo pahuway una ka, Samuel. Unya na mo pagsabot sa inyong mga laag. Unsa Uncle? Ganahan ka musud og mga strip club din Oh, Miguel,
Ay, pilan si kakatuig nga wa ko magkasudo mga ingunana. O, basta pa, gimingaw ko pinayo eh. Uncle. Ako gyud? Okay. Ikaw may suhito na. Kuyugi na namin sa kong uyuan. Matag na ko mo. Ay, tapos. Nya, kay Bolas Gisa nga imong uyab nga, musuod ka ingunana. Siyempre, bay. Di ko musugot. Buwagan pa lang niya ako ato. Usa pa, igaw ram sa kong mukuyog sa kong angkol. Pamukoy planong maghimog binuong. Hala, sige. Basta kayo, wag ko sa ikaw may nidol ako. O, lagi. Ay, kabla ka. Welcome mga sir! Ay mo kabalak ka, what ay entrance din ha? Food and drinks ra. Okay. Salamat. Gadag ka mga babae nga naglingkod. Ug ang uban, siksik yung gipang sulob. Napag uban nga, nipos naman na gitabunan nila eh. Kinang ko, kalain sa kong kipatay. Ang sabi niya akong gisudlan. Kulbaan ka. Normal na kay nakuryos lang ka. Kinahanglan nga mamili ka ng mga babae pero mawa na ng curiosity ni mo. Uncle. Recorded by Radio Mo TV. Oh, bro. Mayo kayo sa'yo ka nakapas. Ay, si Batay Kos pamili ka din na mo, bro. Ay, nakasabot sa sila. Today, Uncle, akong suod nga amigo si Chris. Nice to meet you, sir. Uy, nice to meet you po, Nimo. Sige na. Mangita na tagtibol ninyo. Nawan na ba'y? Imong uyuan na nagkwarto din eh. Lagi ba'y? Sinsya po ini akong gibuhat eh. Jesus, narunaw na eh. Lingaway mong kaugalingon ko. Kita na may mahibawan niya ba? Hindi mo abot ni Gisa kung di lang ka musulti. Hi, sir. Guwapa ba'y. Banati na aron makasuway ka. Sige na yun. Ano? Hi. Suway ba ron sa mga eh. Wala gila yung mahibawan eh. Kung nila kita na. Nakakita ko ni mo gabi. Nag-enjoy sad ka. Uncle. Di ba? Sa ko nang iingon ni mo, usahay, kinahanglan tayong mo explore sa mga butang-butang kay daghan patag pwedeng madiscover sa tong kaugalingon. Uncle. Sunod, nasa na masadta. Naingon tong imong amigo na kunosay na hibawan nga bar nga mga high-class nga mga babae. Ay, kanahan kong suway dito. Ikaw, Uncle. Okay, sige. Planuhan ta na. Pero sa pagkakaroon, pagkikitayo na ang imong uyab kay mas yan og banluod to nimo. Pahuway sa tagpilak ka mga adlaw, then muingon lang ko nimo. Kung kanos ata sa sunod mang lakaw, ha? Okay, Uncle. Salamat. Busy na lagi kaayo ka. Lagi, pasensya na ba iba? Saon, pila na sa katuig nga wa makani ang akong angkol sa pinasgod. Kinahanglan ako siyang kuyug-kuyugan. Kasabot ako, babe. Basta ayaw biya kalimot nga na ako. Basin og, nagbinuang na ka na ako. Ha? Wa, uy. Oh, laki. I love you, babe. I love you too. Mga papay din ni Payo. Hashtag, natimban kayo. Dili na pareha sa itong una. Dito, bida. Ay, ito na. Na daw dito ikuan atong tibol ito. Na. Uy, nindot ni nga itong pwisto din hida. Kay atubangan kay tas mga babae nga manayaw. Uy, wow, kanindot og lawas. Ug puti kayo. Nindot kay Jaglawas. Pero,
Di na makita ang naong kay nagmaskara man. Ay, ganahan ko ni Bayana. Ganahan ko. Kinsa ka na eh. Pero, Miguel, ikaw sa magka. Kung ganahan ka na, pwede na sa imon lang na. Unsa, Uncle? Uy, padun niya. Padun na niya hubunan yung maskara. Oh. Uy, si Jisa. Straight pero ni mo yan, bay. Unsa? Uyab na ni mo, Miguel. Daan ako. Ngayon ikaw gid mo inibayad na ako. Unsa ni? Pasabda ko ini. Pasabtasad ko kung anong naabot ka dinhi. Daghan pa kagwa mahibawin ako, Miguel. Og katong imo nakita, porsyento pa nito sa imo nahibawan sa kong pagkatao. Mao ni trabaho na ako. Mao ni nagbuhi na ako og sa kong pamilya. Nganong kinahanglan man yung buhaton? Huwag ganong dili man. Huwag ka masayod ka sa kalisod sa kong kinabuhi sa una. Nga imbis malipay kasi mong kinabuhi, pero kapoy magpakabuhi. Jisa. Kung makigbuwag ka na ako tungod sa imong hibawaan karon, patas naman tingalit ha. Sangan nga ni suod ka sa maong klase nga bar, nagbinuang kasad nako. Pero bisan pa man kung magbuwag ta karon, sultihan ti ka. Nagtinuod ako na feel para nimo. Mahal ti ka. Og ikaw ang lalaki nga akong gimahal nga sama, ani. Mahal sa tika, Jisa. Pero, sorry. Dili na to deserve ang usag-usa. Miguel! Nagbuwag min Jisa og mutual decision to namong duha. Sakit man para nako pero mo'y pinatamaayon akong buhaton para sa akong kaugalingon ug para po niya. Tungod kini ko gustong tamayon siya sa akong pamilya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Miguel nga taga Cebu City. Uban sa awit gayang kipangayo, awit nga nakulhan, imahe. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Harka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Arcanas. Kamuusap mga higalag, mga sukit ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulabanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O makakaipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin.